Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon natong iampo dinhi sa Santos nga misa ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na gyud dinhi sa atong nasod. Magkauyon unta ang atong mga leaders, labi na ang mga leaders nato sa gobyerno alang sa tinuod nga kalinaw ug kaayuhan kauswagan sa atong nasod. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang pagsuporta papamalit ani atong mga slots alang sa kalambuan o kasulbaran sa mga problema sa atong mga kaigsuunan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan o ihatag kanamo ang way hunong nga pagtahod sa imong ngalan o ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyae ang imong nasud ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasud nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasud. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan maghangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa pagpanalangin ko kanimo. Sa nagpanauigon nagkapituag 5 si Abram, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo ug mikuyog kaniya si Lot. Gidala ni Abram si Sarai nga iyang asawa ug ang iyang pag-umangkon nga si Lot, ingon man ang tanan nilang katigayunan ug mga ulipon nga ilang napanag-iya didto sa Haran ug migikan sila paingon sa yuta sa Kanaan. Sa pag-abot nila sa Kanaan, milatas si Abram sa maong yuta hangtod nga nahiabot siya sa balaang dapit sa syudad sa Sikem, ang sagradong kahoy sa More. Niadtong panahona ang mga Kanaanhon nagpuyo pa sa maong yuta. Unya ang Ginoo mipakita kang Abram ug miingon kaniya, mao kining yutaa ang ihatag ko sa imong mga kaliwat. Ug didto nagbuhat si Abram ug halaran alang sa Ginoo nga mipakita kaniya. Human niini mipadayon siya paingon sa habagatan ngadto sa bukid sa silangan sa syudad sa Betel ug nagkampo siya didto sa tunga-tunga sa Betel sa kasadpan
ug saay sa silangan. Nagbuhat usab siya didtog halaran ug gisimba niya ang Ginoo. Unya mipadayon siya sa habagatan gikan sa usa ka kampo ngadto sa laing kampo paingon sa Negev. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang nasod kansang Dios, mao ang Ginoo. Ang katawhan nga iyang gipili aron mahimong iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit midung-aw ang Ginoo, nagatan-aw siya sa tanang katawhan. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gituto kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa kaayo sa Ginoo, aron pagpalingkawas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-alima kanila bisan sa panahon sa gutom. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maniaunta kanamo, nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang truso sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katao, abi kuhaon ko kanang imong puling nga naamay truso sa imong mata. Maot kuhaao na ang truso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo og makuha mo ang puling sa imong isig katao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingontang bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Nya gisugda ni pagpili sa Ginoo didto ni Abraham. Si Abraham 75 years old o niya giingnan siya sa Ginoo nga biya dinis imong nasod kay tagaan ti kag dako nga katawhan. Pinili nga katawhan. Nya si Abraham nituo busa mibiya siya sa iyang nasod. So ang unang timailhan nga kita mao ang katawhan nga pinili sa Dios og mahimong bulahan kanang motuo ta sa isultis Ginoo. Linya imong tupad ing nawa jud kay gisupak sa gisultis Ginoo. Kanang color sa imong buhok wa na magsupak sa kabubutos Ginoo, hasta ng color sa imong naong, hasta ng imo karong sinultihan o binuhatan, apil na ng imo rong gikatipon sa imong kinabuhi, kung sa manang tawhana nahasubay na o nahasupak sa sugo sa Ginoo. Anao na to? Kay mutuo ta, musunod kita sa sugo. Mao bitaw mga igsuon nga ang mahal nga Birhen Maria gitawag siya bulahan sa tanang mga babay tungod kay wa gyud siya gisupak nga sugo sa Ginoo. Og dinhi sa atong ebanghelyo ang usas mga sugo sa Ginoo nato kanig yung ayaw paghukom sa imong isig katao. Usa ni siya kasugo nga dili lang makaayo nato nga gisugo, makaayo sad sa atong isig katao. Ayaw paghukom, pasabot ana, ayaw siya ayaw siya og hukbi nga sad-an. Bisan pag nakasala na siya, ayaw gid siya hukmi nga sad-an. Kay inig hukom man gud nato nga sad-an ang atong isig katao, musuday na sa tong unahona ang kanang murag bias na taniya. Ang iya nang sala mo'y atong sigihan og tanaw. Pero ang atong ihukom sa atong isig katao, Diyos nun nga paghukom, kay matod pa niya ni Kristo ang sukdanan nga inyong gamiton, maura say akong gamiton ninyo, kanang Diyos nun nga sukdanan. O unsa may Diyos nun nga sukdanan, kana bang muhatag tag judgment out of love. Hindi ko na lain na sang lingi sa imong tupad ing nahigugma jud kanako kada adlaw na aron ang ato sang hukom nimo or nako pulusad out of love. Panalitan kita ka sa imong anak nangawat sa imong kwarta kay iyang giapil og sugal anang scatter or iyang iduwa og computer, ikaw isip
ginikanan, unsay imong itawag sa imong anak? Kawatan o natintal? Kung na kay gugma, moingon ka, ang akong anak natintal sa pagpangawat. Natintal. Sa ato pa, dili gyud siya ingon nga tinuyo niya, natintal. Nya imo siyang tabangan aron di na siya matintal. Nya kung ang imong bana mo'y nakapangabit, unsa may imong isulti? Kung nasuko kami kang nganong nangabit kang buanga ka, ana. Pero kung ang imo gani gugma, moingon ka, ang akong bana natintal. Ikapito na niniyang katintal. So grabe-grabe gining iyang kahuyang. So imo din siyang tabangan. Mao sad na ang Ginoo, magtan-aw sad nato, iya sa nang gamiton nga sukdanan. Inikasa nato, moingon ra sad ang Ginoo, natintal na sa Spadersiano. Ana. Ako gyapon ni siyang tabangan. Nya kamusad, di mo mopalit og slat kay sige pamantag baligya aning atong si Tio para atong tabang sa mga balay. Moingon sad ang Ginoo, natintal siya sa kadaw. Ana. Di lang sa kumasuko. Nya katusan ni hatag, nakabuntog siya sa iyang kadaw. Nindot yapon kayo. Muna, bulahan gyud ang katawhan nga gipili sa Dios. Og hinaot unta, maapil ta niining mga bulahan. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon himuon ti kang bulahan. Kusga ko na be. Sugod karon himuon ti kang bulahan. Mingon din ang imong tupad, sana all. Sige, magampo na ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong maluluyong amahan nga naghatag kanato sa pasaylo og sa tanang grasya. Moingon kita, amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga ang simbahan, mutuman sa iyang pagpangalagad, sa pag-alim ug sa pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, mupakitag pag-atiman ug pagtagad, alang sa mga kabus ug sa mga gibaliwala sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga makakita unta kita sa atong kaugalingong mga kasaypanan ug maglikay sa paghimog, paghukom sa mga kasaypanan sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nag-inusara, ug sila nga adunay kabilinggan, makakaplag ug kusog ug kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang atong minahal nga mga kaparyentehan ug kahigalaan nga mitaliwan na, makakaplag og kalinaw ug tunhayng kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. O Dios nga mahigugmaon ug maluluyon, dawata kining among mga gihalad kanimo nga mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kadamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawatak kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matang adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, paingon nga nagamasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsunod. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalinaw. Ang kalinaw atong mabatunan kun motuo gitas Ginoo unya dili pa gyud ta manghukom sa atong isig katawo. Padayon mo sa pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Sige lang gyud mo view, like, share ani.
niya subscribe aron daghan patag maabot sa atong mga pamalandong mapaambita nato tibok kalibutan nya makahatag sa tagamayng income sa ato dinhing parokya para sa atong charitable expenses. Nya ang atong official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Maglikay tas mga scammers ato lang yung sundon kining atong official nga platforms. Nya padayong tagpalit aning atong CTUMM para sa atong pagpadayong tukod og mga balay, ubay-ubay pa maning mga balay atong tukuronon. Nya ato laning tingbon og pahibalo og paghimog sa mari sa ato niyang pagkwintada og pila na inyong nahatag. Tag 100 pesos gihapon ang atong slot sa CTUMM. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magaman kita karon, mga anak sa Diyos, nabulan kitang tanan, sa iyang bendisyon, atong daygon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon